Paridax. Pandamay. Nagpalit ko sa Family Mart pa. Isilip na akong basurahan putik din. Naisulod duha ka Shonen Jump. Usahaon ko man eh. Sayo pa kayo sa ginoo pamunit ani mabot gyud sa katrak tulo ka tuig ba. Pandamay. Oo. Duha ka buok. Dikitib kunan. Pandamay. Matingalan niya mong nagit-git na ko ani ba. Pandamay. Ito ang duty oh. Nagdung pandamay. Minahan. Paulan tagbalay minasan. Atay kapatin kadali. Siguro labay ng dalan dia ba. Dito mis taas oh, nagkat-kat itong tao kasil. Sa ubos yung labay rin niya tis naman kuan KFC. Tilaw ko KFC. Hello. Chicken. Ang makdo dito nga nga manok. Okay po. Umawar lasa sa tuwa. Isa raw kong gi-order kaya muli naman ko. Ngayon panihapon sa balay. Okay. Card na ta. Card na. Pasok. Okay. Lingko na yun. Tulugan na yung 30 minutes ng biyahe. So, 詳しくは名鉄バス大はい、どうも。はいありがとうございました。ありがとうございます。Ay, ambot mo ito minsan. Di na mo litig sapi, kaya na lang by card. Baktas na mga 20 minutos pa sa balay. Bago ito nabot, nagsakay bus, nagpaik pag yun mga 20 minutes. Paguli, lugtoy. Sulat na pog. Dayari nga. Japanese.